Kahapon, mga kalubi, kaning diri ah. Nagdagan-dagan ko gahapon kay gipaka ko ng tinig. Oo, kana tara tara. Wala na pino kana. Ya, kana asa. Kana ibawa akong uyog. Kana akong isang uyog, sus, kana man ilang pinig diay na sa ubos, sabi ko. Abi na ko kining pasgaw. Pinig man di ay. Pasgaw ang nang pinig lahi ra. Katong pasgaw kay gagmay ra man tong balay nga dagko. Makapaak ko to, sakit-sakit gud to. Tara. Kuan sa uyong gikarit na lang ko. Ako gahapon nagdagan-dagan gyud ko gahapon. Bisag unsa ka isog sa tao. Pag kana lagi ilang pinig mamaak sa imo ay na bisag isa ka buok duha. Magdagan-dagan lagi. Lihod pa na yo. Wala pa na. Wala pa ni. Wala na. Kini. Magdagan-dagan jud ka. Isa lang kabuk maak sa imo ha. Sutoy sa kwitis lagi. O man lang yung gahapon na napaakan ko sa siko, napakan ko sa siko kapon diri oh. Manang walay isog na tao. Pag ang lampinig na imo atake sa imo ha. Dagan-dagan lagi bisag isa ka buok yun. Namaak? Ilang lupad oh. Talikod ta kay bisig matahon ta ni, mami sakit mata o sa lips.